Naa na sa imong tubangan bay. Guwapa kay si Inday. Humot kay tanan, wa joy pakang murag Julin. Sus, padung na kaduol ug sa dihang pak. Ni freeze ka murag naigo sa ulti ni Aurora. Okay ra na bay ay kabalaka tudluan ti ka unsaon pagstorya si crush na di ka mutikig. Para ready ka ba? This is Dong Pons and you are watching Choy Tabay. By ang first technique by is mirror technique. Unsa man ang mirror technique, Pons? Kanang mirror technique is basically imong sundon ang style sa imong crush. For example, ang imong crush kay shy type mo ana si crush na, "Hi Dong Pons, kumusta naman ka?" Ang imong sang reply is, "Hi Inday, okay ra ko. Ikaw kumusta ka?" Muana man na si crush na ganahan kay ko ni Dong Pons. Formal kaayo, shy type pareha mi. Ka-relate ko. Ay, uya. Kay people as we are, we tend to like the people na pareha nato. Murag ka-relate bali ba? Another example ba, kung si crush kay Jolly, dapat Jolly sa ka. "Hoy Dong Pons, kumusta naman ka?" Imong reply kay, "Uy Day, kumusta naman ka?" Muana man na siya sa iyang friends na ganahan kay ko ni Dong Pons kay Jolly kayo. Sus pareha jud mi. I like him. Ay, iga. Kana sang mirror technique ato ni siyang ma-apply sa sanina. Dapat kung si Inday formal, dapat formal sa imong attire. Kung si Inday kay simple ra manamit, dapat simple sa kabanamit. Kay kung mag long sleeve ka, ikita niyo man tuklo. Ahente, insurance ni, unsa ni networking, patay tsaka na bay. Dapat pareha mong dinamitan para makarelate siya nimo. Ikaduhang technique bay, mana gitawag na tennis ball. Unsa man ang tennis ball, Pons? Every time na mag-ask siya question, mutubag ka. After nimong tubag, muas ka og question. Unsa may mahitabuan na, mura na siyang tennis ball na amoy conversation, pasapasa og idea ba. Kay kung mahitabo man gud bay, dili ta mangutan na, dili ko ka makabalo unsa ang iyahang feeling, unsa iyang ganahan, unsa anything about sa imong crush. Kung di sa ka mangutana bay, ang tendency ana bay gasigi ra kag yaw-yaw about yourself, wala na siya chance mo storya sa iyang self. Hambugiro kay kag dating kung about imong self ra tanan, ako. Ang ikatulong technique bay, mauna siya gitawag na profiling. Unsa man ang profiling, Pons? Basically, imong stalk imong crush. Dapat mo tan-aw ka unsa iyang hobbies, asa siya ganahan mo kaon, unsa favorite food niya, unsa iyang mga friends, unsa na type iyang friends. Ang reason being by na need ka mo profile sa imong crush is para kabalo ka unsaon pag-mirror, unsaon pagsunod sa iyang style, unsaon pagsunod sa iyang panamit. Ay kaduhang rason bay nganong need ka mo profile sa imuhang crush para kabalo ka unsay angay istoryaan. Kabalo naman ka sa iyang hilig, so diha ka mo focus sa inyong conversation para ka-relate siya nimo, para di sa ka mahutdan og storya kung kabalo na katanan about niya, di ba? If so far by ganahan ka sa atong topic, please subscribe on my channel kay daghan kog in-ani na videos soon para makat-on ka more about how to handle relationship. Number 4, pinaka-importante ni siya bay, compliment her. Dayga siya. Na ay rason nga nung na-crush ka na niya, please make sure imo na i-mention bay kita mga tao bay, babae o lalaki. Ganahan yun ta daygon. Kung kana siya na feeling bay, di na siya mawala. Makalimot na siya sa conversation, but ang feeling di na siya kalimot. Muana na siya sa iyang friends na ganahan kay ko ni Dong Pons. Wala ko kasabot nga nung ganahan kay ko niya. Ganahan lang jud ko. Number 5 technique bay is divert your conversation sa iyang family. Study shows mo goodbye, basta ang tao mustorya na about sa ilang personal life. Maka-feel na sila og closeness sa atong tao na ilang istoryaan. But make sure you divert the conversation sa iyang family, something personal sa iya ha, family o close friends. Number 6 bay na pirmi na to makalimtan is close the deal. Unsa man ang close deal? After sa inyong moment bay, dapat imo na siya i-ask og follow-up date. Free ka karong Sunday, mga unta sa SM na ko'y favorite na na food. Problema magunato bay, makalimot yun ta og close deal. Makalimtan na kas babae pod, tsaka na bay. So make sure you close the deal. Kani siya na mga techniques bay. Dapat responsible ta bay. Dapat ato ni siyang gamitan sa mga babae na ganahan yun ta. Dili ta pa fall lang. Kay kaning babae, dapat pag silang mahalon o palanggaon. Di ta pa fall. Dapat lover ta. Dapat ka ng mga babae na ganahan yun ta. Kay they deserve more man.